Kiyo. Kits-kite. Nagdaga na sa Kiyo. Hi guys! Good morning! Nanapunta diri sa park guys. Kaya tinggawas na po nila sa mga inchik. Tinggawas sa bitaro guys. Kaya spring ba? Nindot ng weather. Awa oh. Nindot ng weather, di ba? Diyan nata diri guys. Kaya pasaksin nato sa Kiyo. Oh, battery car. Money ang view diri guys. Nindot ka diri mag-walking. Ay, nindot kayong view. Nindot pa dyan ka langit. Nay, daghan na ka dyan kuruma. Car nga nag-park. Diri takay na diri ang battery car ay na mga insikwakang diri ay mga hapon sa Kiyo ning sakay nag Thomas madyo kani kay bakante ang Thomas walay nakasakay nay balik na pud sila paandar diri katong pag winter kay close pa ni wani nag-andar ning ubang mga battery car karon kay nag-andar na pud sila kay tinglag na pud sa mga bata. Guba daw guys at hoste papa aki hoste diyo. Di daw wonder guys di masulod ang kwarta. Ngitaglay dito na ka. Ho ka na sa gaste. Inja ang labat nila diri guys kay mga ligid. Tanawan ninyo ay mga ligid na ang nakalabatan ay. Tanan dito ay. Zamora ni ang area diri nga battery car. Diri ang door. Jalakaw ta dito. Di man ta kapas na Kiyo eh. Paspas kay budagan. Kanay delikado. Bayad sa tag-ticket diri guys. Palitat ticket diri guys. Dore. So danen, sisay to kigo ko tayo. Gamay pa sa Kiyo. Sige man migali diri pud sa una. Nya karon dako na siya maka-drive na gulo ni ay. Dore. Kits-kite. Dore. Bye-bye. Si Kiyo, si Papa ang sakay. Bye-bye. Kanina daw kang Kiyo ay mahulot na lang ni dyan 30 minutes o sige puli-puli ay. Sigaw natin, Papa. Ha? Mahulot na naman niya 30 minutes so sige puli-puli bagon sa chija ha. Waka decision diretso. Chigaw mata chigaw te. Di daw mao. Unsa ka ray gipangitani ninja? Kanina daw ija ha. Go go. Go go. Oh, boots kita nabangga. Kinahanglan naman sa guide ni Papa kay di pa man sa kapog si Jara isagod. Jadi rin ta guys, tig video ra ta. Ang atong papel karon ka tig video ra. Ay mama mo aro ko daw. Palakpon man nun pud ko. Okay ra pud kay exercise ato ning i-round diri ay taman dito ngeng. Ay diri day. Ning lakaon diri. Taman dito. Ay lakaw ta. Pwede diri. Oh, dikirin jang akang. Pwede dai sa center hala. Kaba mo dikirin jang sugay. Sugay, gambare. Gambare mama ide. Akang mama ide gambare. La dikiron na siya Kiyo. Gambare. Sugay ni Baba. Oh, mo yamit siya. Akit-kit akang. Papa, gyabo na yun, Papa. Nagitchat ta. Onaji desho? Isha. Tsukinai de ne. Kau gambare. Tsukinai de. Oh. Kits-kite. Yosh. Gambare. Gambare. Wow. Sugoi. Sugoi jang akang. Okay ko na tani. Sugoi o Baba. Kits-kite ko kuwas lupo da kara ne.
Ala, dako na dyan sa QI. Kaya bonus na mo bag si Saraysa. Amazing! Sugay! Sugay! Kuri kara mo, kuruma mo. Untin sila dayo akin. Sugay! Inani mami, ko basta na yung mga development sa QI. Kaya gisa, pakuha na to bagikon pa sa itong tidyan. Kadugazan kay nanas dahil mga pwedeng buhaton ba. Makaamis lang. Mutujok na si Jamal lang magdinas sa kapudyon. Mutujok na siya dito ay. Dito man ang finish line. Dito ay. Pero majog di na kapudyon og sinikad. Kuha man ko diri guys kanang upward slope. Na ay. Dito kay mong paspas agyo dito kay downward man. Diri kay upward. Munang lisod jud. Kinahanglan pag ito ni Papa ay. Mabalik pa siya. Dinare. Usagi. Bye-bye!これいいのパパ私の。タクヤ乗んなきゃいい。あきおくん。Cute nilang duha. So Papa, you kori ste sa photo ste. So Papa. Sugay. Gusto man ni Aki yung kaupa ni Jejang Papa ay. Go! Koko oide akan. Go! Osita kara Papa Aki yo. Daijoubu akan. Kawayo. Cute nilang duha oy. Kabaw po si Jaba nga slope dire. Ang isang tail isang gi-brake. Kay gahi man ang brake sa kamot isang tail na laman. Ka-cute nilang duha oy. Nindot jud bang feelings basta na anak oy. Maka-happy. Tigdagan ako bakit tig video. Ka-cute nila taon oy. Go!ママ押してあげないと。Go ako. 坂道で。大丈夫できる。Papa ko kasih. Jangan sama mama tu kau. Papa ko. Alaoy, di man ta maka-video taro din. Tang ibutang sa queue sa Lutso kay para ma-upload na to ko sa video pa kay ako mo nag-drive tas si Papa di maka-video si Papa kay nagtuon ni queue ay. Papa, osiro. So, sorry. Osiro. Gambare aki doko. Dagi sa hiwa ko kabut-kabut ay. Na may break ani oh. Mari. Not kanina pud guys.
Ang kamera mo to. Diba pa doon kayo? Banggaan ka na na, bye. Bye-bye. Papa, bye-bye. Papa, sa baby. Oo, si Rene akin. Sana si Dane. Di mo kukuha, sukaritsaw. Kapoy ka diri ay, kay patatas no. これはエア飛行機の止まる公園だよ。 Papa, suka mo sa Eh, kaya tumiti, Papa. Bye-bye. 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 ぶら下がる。 Uli na ta guys, sumana ta diri. Nalingaw ko kapil. Ninit man pud sa pamati guys, usahay ba ka ng piling bata pud ta kay murag maka-relax pud. Ha? Kano si kata? Tumas na re? Ja pa ba? Ja usti agiti papa. Usti agiti jang. Ja papa usu kara ni. 1,600。Ha? あとはクリーム買って帰るよ。 Nindot man yung mga inani nga park guys sa Japan guys kay brato ra di ka ni mahal ban sa mga bata kay malingaw na. Basta mga hapon guys, basta spring inani nga nanay init ba kay manggawas na sila ilaag na sa mga ginikanan diri sa mga park. And sa bintapad karon guys kay wala ka dyan corona ba diri sa Japan kay wala may emergency. Nang bintahan na pod kay pwede na makalaglaag ba. Kay kung corona pa pud hadlok magud pud maglaglaag dyan ang mga tao daghan. Pero karon kay bintahan na ka di na kaadto higpit. Papa arigato ha? Akan. Papa arigato. Sidi mo kati kurita arigato. Asundi kurita arigato. Aki o tanoshikatta yo, Papa. Na siya cry mama. Naulian ng buot. Kay di man magpatuo ni mama. Sagdan bitog hilag. Noche sa gapon si Jani hono raghilag sa nabuutan na nagparaig ni mama. Kulit sa tanan. Padung na day tauli guys. Sasakyan na sa bus naglingkod ba. Ang gipasagdag pahila ka arong di magkuan ba nga ijang gusto tanan matuman. May nang pahilakon pud usahay kay arong dingdak ka mo. So mo na itong foods guys, ang gihapit og palit kanina. So mukaon sa mi guys, nja diri ra pud tama na itong video. Kung wa pa mo naka-subscribe, please like, share and subscribe and always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone.